Sa matag dalan nga atong agian, adunay istorya. Sa matag taytayan nga nagdugtong sa mga komunidad, adunay mga damgo nga nagpaabot nga matuman. Sa matag ospital nga nag-abli sa iyang pultahan, adunay kinabuhi nga maluwas. Sa unang tuig sa administrasyon ni People's Governor Pam Barriquatro, gihatagan og prioridad ang infrastruktura nga adunay tinuod nga epekto sa kinabuhi sa katawhan. Ninot ni gahumanan ni nasipti na magian o niya dili na sad mahasol ang mga samana mo nga moagi. Ninot na sad kayo. Gobernador Pamela Barriquatro, salamat kami kanimo tungod sa agianan nga may na mo pagkaagi karon kaniadto. Lisod kayo mo among pag-agi o karon hapsay na kayo o hayag pagid kaayo kay na may suga ang among agianan. Salamat kay kanimo Gobernador Pamela Barriquatro. Sa record sa Provincial Engineering Office, sukad sa paglingkod ni Governor Pam Barriquatro, daghan ng mga barangay roads ang naablihan ug napaayo. Walo ka mga dagko nga taytayan o tulay ang gipatrabaho. Gipa-improve ang hospital buildings o pasilidad. Ipaayo ang mga drainage o gihimo ang pag-aspalto. Gitrabaho ang Provincial Capitol Building. Gihimo ang clearing o dredging sa mga naglandslide nga area sa mga barangay sa Compostela ug San Remigio. Gipatrabaho ang mga waterworks facilities sa Argao, Bantayan ug Carmen. 1 year of the administration of Governor Pam Barriquatro, daghan na kaytang nahimo ng mga infrastructure projects. Ang Cebu Provincial Government nagahin og 1.3 billion nga budget alang sa mga infrastructure projects sa lalawigan sa Subo. Sa liderato ni Governor Pam Barriquatro, usa ka tuig nga serbisyo, daghan na ang nahimo. Kini ang The People's Agenda.